Si Jesus, bago lang siyang nahuman sa paghuga sa mga tiil sa mga apostoles sa ibabang bahin sa lawak ni ini, sa ilang tapukanan, o nahitabo kini panahon sa katapusang panihapon. Usa ka manindot nga hulagway, nga buhat, nga mapadayag ni Jesus ang iyang pagkamapausanon, ang iyang pagigugma diha sa buhat, ug ang kinaiya sa pagkasulugoon. Gani ang iyang tibuok kinabuhi nagpadayag man o nagulagway niining mga bahina aron pagtuman sa kabubuton sa langit ng Amahan sa punto sa pagtahan sa iyang kinabuhi dito sa krus. Igo lamang kita nga muyukbo diha sa pagpaubos sa pagsimba ni ining talagsaon sa pagpakita sa gugma. Mga igsoon ni Kristo, dili sa Ebanghelyo usab si Jesus nagpahinumdom sa mga apostoles nga walay sulugoon nga labaw sa iyang agalon o walay mensahero nga labaw sa nagpadala kaniya. Gani si Jesus ningon man, naghatag ako kaninyo og ehemplo ug gikinahanglan sundon ninyo kini sa usag-usa. Sumala gayod sa akong gibuhat kaninyo. Dinhi mga igsoon, si Jesus naghatag og gibugaton sa kaimportante sa pagpangalagad sa uban. Buot ni Jesus mga igsoon nga isip kita nga mga sumusunod kaniya, anaan nato ang paghigugma sa Dios ug sa atong isigkaingon. Ang mga magsusunod ug mga tinun-an ni Jesus, gitawag sila nga mga lagad, dili sa ilang kaugalingong paagi, apan pinaagi sa pagsunod sa mismo nga ehemplo nga gipakita ni Jesus kanila. Sa pagkatinuod mga igsoon, isip kita nga sulugoon para sa uban, nanginahanglan kita og pagpaubos, nanginahanglan kita og paghatag sa tong kaugalingon, isip sakripisyo, unya gikinahanglan po nato ang pagdason pinagi sa gugma sa tao nga atong silbihan. Usa kini ka bantugan nga hagit kanato mga igsoon nga maningkamot sa pagsunod kang Hesus diha sa may gugmaong pagpangalagad sa uban. Naginaingon sa natin, servire et caritate, to serve with love. Kita mga igsoon, moangkon kita ng mga Katoliko, moangkon kita ng mga sumusunod ni Jesus, ug tungod ni ini, kita mapasalamaton. Ug isip kita mga sulugoon, o mga mensahero sa Ginoo, dili kita labaw sa atong agalon, dili kita labaw sa Dios. Kung tiunan kita nga mangandoy sa pagsunod sa Ginoo, gikinahanglan nato ang pagkapot mga igsoon ni anang pagpaubos sa matag usa nga atong alagaran, kinsa nanginahanglan sa atong gugma, sa atong pagsabot, sa atong pagtagad, sa atong pasensya, sa atong atensyon, o sa atong suporta. Sa gayon mga igsoon nga buhaton nato kini, kita nang hugas sa ilang mga tiil. Amen.